Sige, mayong buntag sa tanan. Last Sunday, nag-isguta may tungod sa paggamit sa Ginoo sa atong kinabuhi. O duha ka butang ang atong isgutan kung unsa nga magamit ni Lord samtang naapataan ng kalibutan na. Number 1, pagpakita sa atong kahayag, pinaagi sa atong mga mayong buhat. Sa dihang na transformation ay kausaban nga may tabo sa atong kinabuhi. Nagingon ang Bible sa dihang ang mga tao makakita sa atong mga mayong buhat, magdaig sila sa Ginoo nga naa sa langit. O ikaduha, gamiton ta sa Ginoo pinaagi sa pagwali sa iyang gospel, sa iyang mga pulong. O kita nga mga Kristohanon, kita gyud ang instrumento ni Lord para ang mga tao makaduol o makabalik diha sa gingharian sa Dios. Ingnan na imong tapat nga ikaw gyud ang gamiton sa Ginoo. Ikaw ang instrumento. Pero sa akong gusto nga i-share karon ang 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Nagingon siya din si Apostol Paul, timan kay kini, sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bagulbulan, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyosnon. Wala sila kaluoy, walay puangon, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinuntanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Diyos. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. So mao kini siya ang giingon ni Apostol Pablo nga manghitabo karakter or attitude sa mga tao nga manghitabo sa katapusan ng mga adlaw. O gani, dili ni siya matago sa tuwa karon niya. Kining mga gipang-mention ni Apostol Pablo din sa 2 Timothy chapter 3. Mao na ang nakita nato karon nga mga attitude sa mga tao. Amen ba? Amen. Pero nakoy, sa diyan nangutan ako sa Ginoo, kung unsaon nga kita nga mga Kristohanon magkinabuhi sa katapusan ng mga adlaw. Sa diyang naani, kini siya nga mga attitude na maproduce sa mga tao, umunay na sa mga tao, unsa man nato pag kinabuhi, kita nga mga Kristohanon, kita nga nagmadukon sa Dios. Gidala ko sa Ginoo diri sa libro ni Joshua, Joshua chapter 6, sa verse 1 ug 2. Kaning duha ka verse nga atong isgutan karon. Kay gidala ko sa Ginoo dinhi, kay naghatag siya og minsay sa matag usa nato kag kinabuhi, kung unsa man nato pag kinabuhi, aning dautan nga kalibutan. Og musugod kag sa dili naata sa dautan nga kalibutan. Tungod kay naata sa katapusan nga mga adlaw. Ang Joshua chapter 6 verse 1 and 2, nigon siya, gisirahan pag-ayo ang mga ganghaan sa Jericho aron dili makasulod ang mga Israelita. Walay makasulod o makagula sa syudad. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, itukyan ko kanimo ang Jericho ug ang hari ni nilakip ang maisog nga mga sundalo. Ang Joshua chapter 6, mao ni siya ang time nga si Joshua ug ang mga Israelites ilang i-conquer ang Jericho. Ilang i-conquer ang dautan nga dapit sa Jericho. Ug mao ni siya ang giingon ni Apostol Pablo sa katapusan ng mga adlaw, kita daw nga mga Kristohanon i-conquer nato atong daugon ang mga dautan diha sa pagkamatarong. Muna nga nakita nako nga naa siya gusto nga atong masabtan ang Book of Joshua chapter 6. Kung unsaon nato pagkinabuhi karon sa katapusan ng mga adlaw nga rampat ang pagkadautan sa mga tao. Nagingon diri nga ang number 1 nga gusto na ko nga i-share karon nga buntag, Joshua heard the word of the Lord. Ang una di ay si Joshua nakadungog yun siya sa pulong sa Dios. Ingon ang Joshua chapter 6 verse 2a, ingon siya, the Lord sa English, the Lord said to Joshua, ang Ginoo nag-ingon ngadto kang Joshua. Og si Joshua nakadungog sa pulong sa Ginoo. O ang pagkadungog ni Joshua sa pulong sa Dios, mao'y naghatag nila og kadaugan nga nakonquer nila ang dako kayo mababag sa ilang kinabuhi. Amen ba? Amen. Kaya naman, ang pulong sa Dios di ay kini di mo bakuha nato mapulong sa Ginoo
mao ni siya ang perfect nga instruction ni Lord nga mo instruct sa atong kinabuhi aron padulong kita ngadto sa kadaugan sa atong kinabuhi. Importante kayo nga makaduog kita sa pulong sa Dios. Ang number one di ay nga atong batunan sa diyang magkinabuhi ta dinhi sa kalibutan nga puno na sa pagkadautan, kinahanglan nga naa kay pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios dili mawala sa imong kinabuhi. Kay ang Hebrew chapter 4 verse 12. Ako basahon ang Bible. Kay ang pulong sa Dios grabe siya ka powerful. Niingon siya sa Hebrew chapter 4 verse 12. Kay ang pulong sa Dios buhi og maaptik og mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulaw. Ingon ana daw ka powerful ang pulong sa Ginoo. Doon na siya gahom. Unya mas hait pa daw siya sa espada nga double blade or duhay sulab, duhay hait. Kay ingon ana ka powerful ang pulong sa Ginoo. Nga kung ang pulong sa Dios mo ibatunan nato sa atong mga kinabuhi, mao ni siya ang mo-instruct nato kung asa ta paingon ngadto sa iyang gusto o kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Ug ang ikaduha, kung nabatunan nato ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, mao ni siya ang mupahinumdum kanato kanunay ug mubag-o sa kinaiya nga naa sa atong kinabuhi nga dili kabubuton sa Ginoo. Amen ba? Muna nga importante kayo nga batunan nato ang pulong sa Dios. Sa Bible na duha ka king nga gikumpara. Ang number one si King Saul. Si King Saul gi-appoint siya ni Lord nga king over Israel. Pero ang worst kang King Saul, ang kadili maayo kang King Saul, kanang tungod kay iyang gisalikway ang pulong sa Dios. Gi-appoint siya as king over Israel, gi-promote siya sa Ginoo, pero sa diyang na-promote siya, iyang gisalikway ang pulong sa Ginoo. Dili na siya maminaw sa pulong sa Dios. Mubuhat na lang siya sa iyang kaugalingong gusto o wala na instruction nga gikan sa Ginoo. Mao na nga nagingon ang Bible nga gisalikway siya sa Dios o kunya gikuha sa iya ang promotion nga kingship. Bisan gani ang iyang mga anak wala na makapanunod niini. Tungod kay nagsalikway siya o wala na pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Samtang ang usa ka king si David. Ug nagingon ang Bible nga si David dili siya hari. Dito lang siya na makiro, mamakiruhay lang siya og karnero. Pero bisan pa sa iyang sitwasyon ni David, gihimo siyang hari sa Ginoo kana tungod kay sa dihang si David dito sa iyang lowest pa nga position dito pa sa ubos, dito siya nagbaton sa pulong sa Dios. Amen ba? Muna nga importante kayo nga mabatunan nato ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay dili lang din siya mo affect sa imuha nga kinabuhi, kung dili mo affect pa siya bisan sa atong mga kanakan. Bisan pa sa ato ang next na mga generation. Ang blessings ni Lord magdagaya sa atong mga anak sa panahon nga karon pa lang daan, batunan nimo ang pulong sa Dios. Amen ba? Amen. Ikaduha, nga ako ang illustration. Naikistadihan sa Amerika nga tao nga si Max Jokes o si Jonathan Edward. Si Max Jokes, dautan nga tao, wala magmadlugon sa Ginoo, walay pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Og naminyo po siya og prostitute, dautan po nga babae, ug wapoy kandog sa Ginoo. Nakaproduce sila sa ilahang pagminyo, nakaproduce sila kaliwatan nga mga almost 1,000 nga badlungon sa katilingban. Ang uban mga tulisan, mga grabe gid nga mga criminals. Samtang si Jonathan Edward, ilasang gi-obserban ang kinabuhi ni Jonathan Edward. Usa siya ka missionary, madlukon sa Dios, nagbaton sa pulong sa Ginoo. O nakapinyo po siya og missionary, babae po nga mahadlokon sa Dios. Nakaproduce sila og sobrang libo ka mga kaliwat nila, gikan nila. Og ilahang giobserbahan, nakita nila nga ang kaliwat ni Jonathan Edward, mga blessings. Ang uban mga governor, ang uban mga senator, mga lawyers, mga professionals. Kaya nga naman, kung nangalagi pulong sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, nagingon ang Bible, kung i-acknowledge nato ang Ginoo ang iyang pulong, ang panalangin sa Dios magdagaya, dili lang nato, kung dili bisan pa kadto sa atong mga kanakan. Muna nga, unang nga gibuhat ni Joshua, nakadungog siya sa pulong sa Dios. Nagbaton siya og pulong sa Ginoo.
Mo na nga kining mga katapusan ng mga adlaw nga ningon siya Paul, Apostle Paul nga dili na maayo ang mga tao. Kita nga mga Kristohanon wala tay laing buhaton, batuni ang pulong sa Ginoo sa imong nga kinabuhi. Ikaduha, Joshua conversed with God. Kumbaga, si Joshua nakigsulti sa Diyos. Nagrepresent niya siya sa prayer. Ang conversation ni Joshua o ni God. Kaya nangyyon sa Joshua 6 verse 2, nangyyon siya, God said to Joshua, sabi siya, ang Ginoo miingon ngadto kang Joshua. O kani nga tayo nga nakigsulti si Joshua o ang Ginoo, nag-agi si Joshua ani, o dagko kayo nga mga pagsulay. Kaya nga naman, dagko kayo ang Jericho, lingkod kayo ang Jericho, bisan o dautan ang Jericho, pero naa sa ilaha ang sundalo nga grabe ka mga warriors. So dili sila makalampos sa ilang pag-aatuan, kana tungod kay nag-atang ang Jericho. Mao ni sila ang nag-atang nila. O ani nga time, si Joshua nakig-encounter o nakig-sulti ngadto sa Ginoo. Nag-represent na siya sa ato ang prayers. Nga kini dayeng sa katapusan ng mga adlaw, kining mga panahon na sa ato ang pagkinabuhi karon. Number 1, kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang kining atong mga pagampo. Kinahanglan nga kita matag usa ka nato makapalo nga muampo diha sa Ginoo. Kanuman? Kaya every time mag-agi ka og trials, ang prayers day ako na o discover karon. Every time nga mag-agi ka og trials sa imong kinabuhi, provision ni Lord ang prayer para maka-overcome ka sa imong trials, sa imong kinabuhi. Ang prayer dili siya religious nga activity, dili siya ritual sa atong relihiyon. Nga buhaton nato ni kay mao ni siya andan sa atong relihiyon. Kundi ang mga pag-ampo gi-provide ni Lord aron sa bisan sa imong giagian sa imong kinabuhi, maka-overcome ka, makabaton kag kusog, dili ka mapildi sa yawa tungod kay nakigsulti og suod ka ngadto sa Ginoo. Amen ba? Every time you encounter trials, pray. Amen. Kay diadto time nga nagsugod sa buntag ba nga lain kayo ang ako ang lain kayo akong pagbati ba? Di ko kasabot sa akong kaugalingon. Murag gabagulbol akong sunod, wala akong kasabot. Anong pagkahapon, schedule na ako sa soking nini. Pagkahapon, ani ko diri, lain kayo lang akong gibati. Susunod ko diri. Yangon mo ko sa Ginoo, pray ko sa Ginoo. Abi ni mo, paggawas na ako, mura ko akong sunod, murag iigtan og tunok. O dito na ako na-prove, dito na ako na-discover sa akong kaugalingon nga, usa di ay sa provision ni Lord. Aron ang imong soul, kay kini mangong soul na to, mind, heart, and will. Mao man itong soul. Siya man gud ang mag-agi og struggle. Kay siya man ang mo process. Sa unsay imong situation, ang imong mind ang mo process. So siya ang mag-struggle. Now, every time nga makigsulti diay ka sa Ginoo, every time nga mag-pray ka diya sa Ginoo, mo din na siya ang time nga gi-free nimo ang imong soul nga ka-struggle. Mo na nga every time gikan ka sa prayer, dako kag problema, miduol ka sa prayer, pagawas nimo makaingon ka nga mura kag giitan og tunok, kana nangita mo sa imong sulod, kay kana tungod kay ang imong soul na free siya gikan sa dako kay nga struggle, kay ang presence ni Lord mo man ang naghari diha sa imong una kasing-kasing. Amen ba? Ang reason sometimes ang reason nga nung ipaagita sa Ginoo og trouble, kana tungod kay gusto ni Lord nga matest ang imong gitawag og prayerfulness. Ang imong pagkamainampuon. Kumusta man karon ang imong mga pagampo? Nagsugod na ba ka og pagampo? O nagpadayon pa ba ka sa imong pagampo? Acts chapter 16 verse 25, sa diyang si Paul nagagi og dako kay pagsulay na priso sila, gikaninahan si Paul ug si Silas, gipriso pa gyud sila. Wala sila laing gibuhat. Sa tungang gabi, nagingon ang Bible, nag-ampo sila o nagdaig diha sa Diyos. O sa diha nag-ampo si Paul o si Silas, taliwala sa prisuhan, dahil sila sa ilalom sa prisuhan, nagingon ang Bible, ang Ginoo nagpadala og anghel o unya ni bungkag sa kadina o sa prisuhan nga diin gipriso si Apostol Paul o nakagawas sila gikan sa prisuhan. So tiyan ti kaigsoon, kung naay nagpriso karon sa imong kinabuhi, naay nagapos karon sa imong kinabuhi, wala ko kabalo kung unsa ka na gapos nga nasa imong kinabuhi. Walay laing solusyon nga gihatag ang Dios para makabuhi kani ana
kundi ang imuhang pag-acknowledge sa pulong sa Dios ug ang imong pagduol diha sa mga pagampo. Unsa man kadako ang imong struggle nga giagian karon sa kinabuhi, naay provision si Lord aron makagawas ka dinha nga madaogon. Amen ba? Si Joshua, nagmadaogon ang kinabuhi ni Joshua. Ang Israelites, kauban ni Joshua, they obtained victory. Nakabaton sila og kadaugan sa ilang kinabuhi. Nga naman, tungod kay wala nila biyai unang-una ang pulong sa Dios o wala nila biyai ang ilahang paki-converse kanunay sa Ginoo. Sige, inay mong kapad nga sugod na. Sugdi na ang pagampo. Amen. Katapusan, Joshua believed all the words of the Lord. Si Joshua mituo sa tanang pulo sa Dios. Mituo siya sa gisulti sa Ginoo. Nga naman, ang instruction ni Joshua ngadto sa Ginoo ngadto kang Joshua nga libot-libutan lang nila ang Jericho. In other words, dili practical. Dili madawat sa ato ang reasonable nga mind. Kaya nga naman, gira ang adtuan, dapat armas ang dadon. Pero niingon si Lord, dili armas ang inyong dadon. Dadaang ako ang presensya. Dadaang Ark of the Covenant. Libuti lang sa makapito ang Jericho. Pag human sa makapito ninyong libot, hala singgit mo, taman sa inyong mahimo, kay mabungkag ang Jericho. Amen ba? Si Joshua, tanan nga gisultit o tanan nga instruction ni Lord, iyahang gituuhan. Mao nang nakabaton si Joshua o kadaugan sa iyang kinabuhi, kana tungod kay mituo siya sa daghan nga gisulti ni Lord sa iyang kinabuhi. Importante kaayo, ingon ang Romans chapter 1 verse 17, miingon si Apostle Paul, the righteous shall live by faith. Ang mga matarong, ang mga anak sa Dios, dapat kanunay tang magkinabuhi diha sa pagtuo. Every time nga na-discouragement sa imong kinabuhi, discourage ka sa mga struggle, sa imong giagian, sa experience nimo, sa imong business, sa imong trabaho, o bisan asa, sa parte sa imong kinabuhi. Every time nga discourage ka, wala lain nga imong buhaton ipaboast ang imong pagtuo. Buhi ang imong pagtuo. Kaya ang pagtuo, nagdala siya og paglaom. O ang imong paglaom, dili maputol sa panahon nga mutuo ka ngadto sa Dios. Amen ba? O niingon si Jesus, ingon siya, according to your faith, it shall be done unto you. Kung unsa ra ang imong gituuhan sa imong kinabuhi, mo na buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung gituuhan nimo nga napay buhaton si Lord sa imong negosyo, buhaton na ni Lord sa imong kinabuhi. Kung gituuhan nimo nga napay buhaton si Lord sa imong ministry, i-expand pa kag maayo sa Ginoo, din buhaton na ni Lord sa imong kinabuhi. Kung gituuhan nimo nga ang imong mga anak mahimong successful, nindot ang dagan sa imong kinabuhi. Kung gituuhan nimo nga padatuon pa ka sa Ginoo, din buhaton na ni Lord sa imong kinabuhi kay imo mang gituuhan ang pulong sa Dios. Amen ba? Mo na mingon si Apostol Pablo nga ang mga matarong dapat kanunay sila nga magkinabuhi diha sa pagtuo. O karon nga may nag-remind yun ni siya paayo sa ako ang kinabuhi, kining faith ba? Pagtuo. Kaya na mga panahon dahil sa itong journey sa itong kinabuhi nga madiskurahe ta. Ay mga panahon nga ganahan na tamundang sa itong mga ginabuhat, labi na sa imong ministry diya sa Ginoo. Ganahan na kamundang, kaya na-discourage ka. Sa imong negosyo, ganahan na ka nga murag mo give up, kung kaya na-discourage ka. Sa imong mga anak, diya sa imong bana, sa imong asawa, ganahan na ka nga mo give up, ka naman, kaya na-discourage ka. Mo ni siya ang kasagaran na ito ng mga ka-experience sa kinabuhi. Pero abi nimo, dali rin nato ni siya nga ma-overcome kining mga struggle nato sa itong kinabuhi sa panahon nga mutuo ka sa pulong sa Dios. Si Abraham, wala siya gitawag og martyr of faith. Gitawag si Abraham og heroes of faith. Hero, unsa nang hero kung sa Bisaya sa hero? Bayani sa pagtuo. Oh. Gitawag si Abraham og bayani sa pagtuo. Nga naman, tungod kay nag-ingon ang Bible, nagisaaran si Abraham sa Ginoo og anak 75 years old. Sa 75 pa si Abraham, gisaaran siya nga makabaton siya og anak. Pero natigulang na lang siya, 99 years old na siya, og ang iyang asawa 90 years old, si Sarah, walang paghihapon sila nakabaton og anak. Pero sa 99 years old na si Abraham, gibisitaan siya balik sa Dios.
O giingnan siya nga makabaton ka na og anak. Si Sarah may katawa si Sarah. Sa diyan nakadungog si Sarah nga magkukos na siya og anak nga bata nga ilaha yung anak. May katawa si Sarah nga daw dili siya makatuo. Pero nang hinabo si Sarah nakaanak ni Isaac, nagkukos gyud siya og bata. Nang hinabo kay nga naman nagingon ang Bible bisan si Abraham nagkango na sa katigulang. Mituo gihapon siya sa gisulti sa Dios sa iyang kinabuhi nga makabaton siya og anak. Kaya naman, sa diyang mutuo niya ita sa Ginoo, ang imposible di ay nato, mahimo di ay imposible sa panahon nga mutuo ta sa unsay giingon sa Dios sa atong kinabuhi. Amen ba? Dahil naman pa ba nimo ang saad ni Lord sa imong kinabuhi? Then, karon siguro ang panahon nga balikon nimo ang pagtuo sa unsay saad ni Lord sa imong kinabuhi. Tuohan nimo nga si Lord napay buhaton sa imong ginabuhat karon sa imong ministry. Diha sa imong simbarangay, simbalay, siguro gamay pa ng mga tao. Pero tuuhi lang, kay si Lord mo interest sa daghang mga kalag. Diha sa imong kinabuhi, sa diyan tuuhan nimo na si Lord naapay buhaton sa imong kinabuhi. Amen ba? Amen. So, di mo ni siya akong nakita, nga dapat mo ni siya ang atong pagkinabuhi as Christian karon nga katapusan ng mga adlaw. Ayaw ubiyak sa pulong sa Diyos. Sugdi ang pag-develop sa mong prayer life, pag-igsulti niya sa Ginoo kada adlaw. Ug ang ikatulo, pag kinabuhi, bangon sa buntag nga naay pagtuo sa Ginoo. Bangon sa buntag, idumanan ang pagtuo, pag-claim, pag-declare, o mga nindot ng mga butang, blessings ng mga butang sa imong kinabuhi, sa imong panimalay, pagpanulti o mga positibo ng mga pulong, o tuuhi ka na kay buhaton nga ni Lord sa imong kinabuhi sa dili madugay. Amen ba? Amen. Pagampakan. Salamat kayo Lord sa imong mga pulong karon nga gabi. Salamat kayo sa imong kaayo sa mga kinabuhi. Tabangi kami Holy Spirit nga ang imong mga pulong mahimo siyang buhi sa among mga kinabuhi Ginoo. Ang prayer life mahimong buhi sa among mga kinabuhi Lord. Ug salamat kay Ginoo nga sa bisan unsay situation sa among magian sa among kinabuhi. Mutuo kami sa imong gingon kaysa mutuo kami sa unsay gihungong sayaw sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat Lord karon nga gabi in Jesus mighty name. Amen.